Oh, balik na sa trabaho. Ikaw, adto sa area ha. Sige na mo. Ikaw, Renz. Kuwang, postcard. Oh, ikaw, balik sa area. Trabaho na. JD on the rocks. Hello, babe? Hello, Range. Asa naman sa ka-out naman ni mo ganina ra? Nag-overtime ko ron. Nag-overtime. Ayaw ko si Pangilad. Klaro kayo, nag-inom isag ka, no? Oh, wala. Na, please, Wala, napala ka wala, na. wala. Kaya, kunya lang tawag ko. Kaya namang istorya. Bisan usaon ikaw ra gihapon, nagpaabot ra gihapon ka no sa balikon. Di mailad ang kaong galingon, kay ikaw ra man gihapon ang gustong pilion. Kay ikaw ra wanilain, asag ka ko mangitanihain. Kahit ba ko na kailaing kalabing, musugal gihapon bisag alanganin, bisag alanganin. Musugal gihapon ko, wala na ko'y pakikabakod ang pildi ko. Sige raw, sige ani, bisan pildi ko, bisan din na ni maayo, kay ra gihapon ko. Friends, anong kabalo mang kagbawal ng mga emno ng diri? Anong sige mang kag daan eh? Kung sa may gusto na mo ipasabot, gasdahan ka mataktak sa trabaho. Ato na lang nga tubangon, bisan pagkadagabi na lang tanga buwangon. Wala masad kay kaya nga tubagon. Ako na mismo nag-ingon, ikaw gyapon hantod karon. Kay ikaw rawan ilain, asa ka ako mangitanihain. Kahit ba ko na kailaing kalabing, musugal gihapon bisag alanganin, bisag alanganin. Musugal gihapon ko, wala na ko'y pakikabakod ang pildi ko. Sige raw, sige ani, bisan pildi ko, bisan din na ni maayo, kay ra gihapon ko. Ikaw ang unang gipangita sa akong dughan, ikaw ang ulahe, dili na ni masundan. Ang pagpangitag lain ako nagisulian, kung balay pa ko, guban ako di na mapuyan. Ikaw lagi hapon ako kaibaw na ka, nadugay ra ko nakamata na. Alam ko'y pangutan na ni mo love, okay ra baka dagan kayo mga nangagi, pero kaibaw baka nga ikaw ra ang wanilain. Asa ka ako mangitanin hain, kaibaw ko na kailaing kalabing. Musugal gihapon bisag alanganin, bisag alanganin. Musugal gihapon ko,